tinaw kayo nga pagkasulti ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an ang kahulugan atong iyang giingon nga sa kalibutan magdungan o sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan magdungan og tubo ang trigo o ang sagbot. Ang kanidiyang sagbot mauni ang mga sakop sa yawa dinhi sa kalibutan, mga tao nga sakop sa yawa, o ang trigo mao ang mga tao nga sakop sa Ginoo. Lingiay mong tupad nga asa man ka nasakop. Ang di mulingi sakop sa yawa automatic. Una siya. Kay ngano man kining sakop sa yawa mauni sila ang mga tao nga nakasala, unya nakaangin pagyod sa uban sa pagpakasala. Naay mga tao nga nagsigig likay og sala, pero sa pagsigi nila likay sa sala, nakaangin sa uban sa pagpakasala. Parihara nagsilot, itambog sa impyerno. Kinsa man ning nakaangin sa mga tao sa pagpakasala? Kanabang sige kag simba, maglikay gyud ka anang mga malaway, maglikay ka anang panglibak, pero kusog ikang masuko sa mga taong makasasala. Makaangin ka ana sa pagpakasala. Magsigi kag yaw-yaw, pugson gyud nimo nga mag-usab sila hangtod gyud nga dili na kamudawat nila. Na may daghan ana, sigig simba, buutan kuno kayo, pero dili mudawat, dili makapasaylo sa mga taong gasigig balik-balik og himog sala. Muna'y gitawag o nakaangin sa uban sa pagpakasala. Nilingiay mong tupad. Nadilikat kusog mo yaw-yaw. Nadilikat ig yaw-yaw. Una. Ang nagsabod sa sagbot, matod pa ni Jesus, ang yawa. So ang tao, generally gini ay, kitang mga tao, or originally, buutan kita. Mga binhi kita nagikan sa Ginoo. Pero saburan sa yawa o sagbot. Dili na ingon na naghimo ang yawa o tao. Dinhi sa atong huna-huna, isuod sa yawa ang gitawag o yawanong mga huna-huna. O mauna ni ang gitawag o sala. Sa unang pagbasa, si Propeta Jeremias naghilak. Matod pa niya dire, pa manaligdig unta ang mga luha sa akong mga mata sa walay hunong adlaw o gabi. Nga naman, kay nakita niya nga murag grabe ang kasakit sa iyang yabang katawhan sa Israel. Ang kanhing katawhan na pinangga kay sa Ginoo na maoy nisikat o maayo labi na sa panahon ni Hari David. Karon pulos na nagantos, gipamatay, matod pa niya din mga haya sa mga nangamatay o ang kagubot, ang kasakit. Nagampo ko no siya kalinaw, pero imbis kalinaw, way kalinaw, nga miabot. Naglaom ko no siya sa kaayuhan, apan kalisang na hinoon. Di ba mulag maumanay na itabo ro sa kalibutan? Imbis kalinaw, gubat. Imbis kaayuhan, mga lunok, mga linog. Mauna hinoon ni abot, mga bagyo. Nga naman, tungod kay ang mga tao, nagsigi na og pabilin sa sala. Muna ni ingon diri sa propeta Jeremias, ayaw hikalinti ang imong mga saad. Pero sa wapa mo, o pasiya mo, hangyos Ginoo nga, ayaw kalinti ang imong saad na imo gidming atimanon, iya sang gisugid diri. Matod pa niya, gisugid na mo ang among sala kanimo Ginoo. Ingon man ang mga sala sa among mga katigulangan, nakasala kami kanimo. So kining mga sagbot, mauni ang mga taong dili gyud maghinulsol sa sala. Kanabang stubborn, padayon gyud sila na sagbot. Pareha nang magpuyo-puyo atong ingnon na unungan na inyong sala, nya mo ingon gyud, hindi madapat yun. Magpakasal raman gyud mi, nana man gyud mi plano. Ano sa amo na? Og nana mi kwarta. Ano sa amo na mo kwarta? Magtigom usa. Amo na gitawag og stubbornness. Bisan gani ka lang pag-ingon, magpakasal man mi pader mga 2 years from now, nana man mi plano. Di, yapon na mo. Sagbot, yapon ka. Nilingay mong tupad. Inaon sa rin mong sa nagibuhat. Sa rin mong sala. Ang tanabay, inaon sa isa ni mo ron. Musulti ka na isa siyang sala. Kana, trigo na siya. Pero may mga, secret na na. Muta na mga sa kong sa. At ima na nang imo diha. Kuha na siya. Sagbot na. Sagbot. Una, importante de kayo nga isugid, ikumpisal ang atong sala. Kamong mga bana, ikumpisal ang inyong sala nga nasa inyong asawa.
Mga asawa, ikumpisal ang inyong sala nganhas inyong bana. Una pa ninyo ikumpisal nga rispare for sacramental forgiveness. Ana. Nindot no. Ang bana di naging mamakak sa asawa mo, sulti na gyud. Nagiluod na siya sa naong siyang asawa. Ana. Kamo mga asawa, og sultihan mo sa inyong bana nga luod na kay kagnaong dai. Wa na jud ko ganahin nimo. Or wa na jud ko ilab nimo. Unsa man malipay mo mga asawa? Kinahanglan malipay gyud mo ngano man. At least nisultis tinuod ang inyong bana. Inga dayon, salamat dumha sa imong pagka-honest sa tinudanay baya. Dugay na kong gaplanong hiluan tika. Ana ba? Dugay na sa kay ko nga kapatyunon kay ko nimo. Nya karon ako na sa ning isulti kay haron ikumpisal na ko akong sa na nag-agwanta na lang gyud ko nimo. Ana, ingon sa dangbana, salamat kayo dayon nga hantud karon wa pa gyud ko nimo hiloi. Ana. Nya human ana, magsabot dayon mo unsa may atong buhaton aron mawa ning atong gitawag og mga sala. O magtinabang ay mangumpisal, magpa-counseling, mo-appeal o mga marriage encounter seminar, life in the spirit seminar. Ana, di ba? Ugwadyo kay effort, tuwa mo'y effort nga himuon, hinumdumi ka nunay, nga kanang inyong gibati, kanang ikaw bana, giluod ka sa imong asawa, kapatyunon ka sa imong bana, mga sagbot ka na, nga gisabot sa yawa, ang makawagtang ana, ang gracias Ginoo. Mara, dool nga tos Ginoo. Kuyog mong duha, na magsige, magsag, nautilusi ka, ikaw, pangumpisal dito, sad agi ka buha nga ka. Ako, sad ikan, sad agi, sa may gawin na. Magsigig lalis, wa, ayaw na anak, kapoy ganas tanin. Di ba? O, mga anak, mukumpisal na mong atos inyong mama o papa nga, nanguot mo dito, tag-sinsiyo, usahay 20, usahay 100, inyong panguhaon sa pitakas, inyong ginikanan, kay inyong ipalit og load. Ana, nga ka na sa mga dalaga, or ulitaw, musultisan na, na nami uyaw, ana, nga musultisan ang mama, ang anak, natukhang na kuma. Hindi man yan. Dito sa guno yan. Ang anak. Ano, makaandam sa damang ginikanan ba? Ayay, padoong naging magsuka-suka akong anak. Eh, daghang ko kayong tipalo dito sa guno yan. Masudlan yung tipalo, napatay. O, di ba? At least, musulti. Dili kayong, ah, uyab mo taon. Uyab. O, niya dito, kaduha na din nag-aborsyon. Na, may nangumpisal na ko. Good. Nawa musulti siyang ginikanan. Kaduha na siya nag-abort. 22 years old pa lang. Kaduha na naka-abort. Nako, nga naman, nabuntisan, mas uyab. Niya, di man gusto mahibawaan, apa-abort, nakuhasa naman ito ng imong bata. O sa detos imong gilabay sa basurahan, napartintaw niyang hilak, sigig yung hilak. Gusto na siya maghikog, kaya wanay, kuwan ang iyang kaugalingon. Maunay, ipikto sa sala. Pero gimo nang isulti, ang sala, isugid. Sa mga tao nga angay gyud na tagaag, sugid, sama sa imong ginikanan, anaka, imong ginikanan, doon naging katungod, na mahibaw sa imong kahintang, bana ka, imong asawa, doon ay katungod, na mahibaw sa imong kahintang, isulti. Ayaw ipamakak. Siya ay basin mo abot ang panahon na doon na paidakong sala na mahitabo. Niya doon ay gisaad ang Ginoo nga silot. Di ni nato ibaliwala. Kanabit ang mangumpisal na ako, niya may mong ko, hunungan na imong sala, pwede di good kapugnan ako. Ayaw kumpiyansa, kaya di bayagin sayo ng impyerno. Ako sad, sa akong una-una, di sayo ng impyerno eh. Kaya og nindot pa ng impyerno, og sayon pa ang silot sa impyerno, kaya ra nato. Dili na kinahanglan magpakamatay pa ang Ginoo. Di na siya kinahanglan magpalansang pa sa krus. Nga naman, madara naman, kaya naman. So ang gusto gipakita sa Ginoo ni Hesus, aning iyang pagkalansang sa krus nga, di gyud sayon ang silot sa impyerno. Nga kasagaran gyud sa atong mga sala, kana gyung atong kadawo sa mga butang sa kalibutan. Si Kristo gihubuan sa tanan, pero kita dawo kay sa tanan. Nilingay mong tupad na magsigi makagpalit og sala. Na. Pumutan na ba? Nadili kahasulan na ng sige ingos father palit og sala. Sige kagtigom riha, sige kagtigom. Para asam ng imong gitigom, basi gatigom kagkwarta para mudani mo sa impyerno. Kay kaning kahakop, mo ni hinungdan karo, gani atay mga lunop, grabe ang lunop sa atong mga lugar, panahon sa dagko ng mga bagyo, dagkong ulan, tungod na sa kahakop sa atong mga political leaders ng mga hataga na to sa kwarta, gikan sa mga buhis, sa ato mga Pilipino. Ang mga magbubuhis na nagsigig buhis, mauna hinoy gilunupan. Ana, di ba? Murabag, imbis nga atimanon ta, lunop na noon tungod anang kahakob, anang kwarta. Mausa na hinungdan, kaning gubat, siging gubat ang atong mga nasod. Dinhi sa ato, mausa na hinungdan, aning way hunong away sa atong mga politicians, apil naming mga pare, nag-away na tungod gihapos kwarta. Kahakob, anang kwarta. Kuya, okay na eh? Mabita na nga, ako gyud mong dasigon nga ipalit nila nagslat nganuman maibot ang imong kahakog kwarta. At least ba
Nga, imo pa yung gihatag sa simbahan, aporting daghan ng grasya mo abot, mahimo na kang trigo, dili na ka sagbot. Gilas na lingi sa imong tupad, yung na, himoon ti kang trigo. Yung na ba? Himoon ti kang trigo. Nga, yung na kasi imong tupad, hilong yung sagbuta ka. So magtinabangay tang mahimot ang trigo nga dili ta maabutan atong bukuson ta nga labay tang atos kayo nindo tong matod pa diri og ang mga iya sa Dios mosidlak daw adlaw dito sa ginharian sa Dios, ha, mosidlak ba ayo pagpasigig pasidlak ang imong naong siging paputi paputi di ba na maong sidlak ka dunay sidlak sa naong dito sa ginharian sa langit kadtoy huwata ayaw dang pagsigig pakasanga din nga usab-usabo na ang imong naong usbon pang imong gender, genital organ, ilisan pa nimo ana. Ang genital organ sa laki, ilisan dayog organ sa babae, nya masuko dayog tawgog.